Radyo mo nationwide. Matalinong talakayan. Diretsahan. Straight to the point. Balik na mga kasama sa itong hilisgutan ang karang buntag. Mga nagkadayang pahinumdum na. Si Silbert, si kasamang Silbert nasa linyas telepono mga kasama. Musalmot siya, muhatag sa siya mga opinion. May buntag kasamang Silbert. Mayong buntag kasamang Ariel. Kasamang Silbert, unsa may ato ang ikahatag nga mayong hunahuna ngadto sa ato ang mga butante karon labi na duol na kaysa nga tanang kasamang Silbert. Unsa may mayong nimong hunahuna diya? Okay, mao lagi kasamang Ariel, dapat mo tingog tani. Mangita ta og mga pamaagi unsaon nga mamahimong malinawon gyud ang atong eleksyon. Kay sa atong nahibawan igsuong Ariel, kining eleksyon atong ipahinumdum sa atong mga katawhan nga usa ni siya ka sagrado nga butang. Mao. So kung sagrado nga butang, dapat gyud unta ato gyung i-appeal diha ang atong mga values ba about aning unsa ning sagrado nga butang. Kay dili man siguro maayo nga sagulan nato, dili maayo o hugaw-hugawan nato ba. Parehas ra man guni og kanang atong simbahan pananglit sa mga Ariel. Ang atong simbahan dapat limpyo gyud. Kung pasabot di nato hugaw-hugawan. Mausab ni atong eleksyon sangrit sagrado, di nato gyud hugaw-hugawan na hinumdum man ko kasama nga Ariel ag katong simbahan ni ato ang templo nga diin gihimong merkado sa mga tao. Nasuko ang Ginoo, dapat ato gining ayuhon, no? Di nato hugaw-hugawan, di nato himuong merkado ang sulod sa simbahan. Ang buot na kung ipasabot kasama nga Ariel, mao nga unsa man gyoy rason ngano mo lansarta or mga lagad sa katawhan. Siyempre, wa gilaing rason mao nga moserbisyo ta, mohatag kaayuhan sa mga tao. Ang ako lang ipahinumdum sa tanan labi na sa ato mga igsuon nga politiko nga tinuod ba nga kung anaro nato ang mga tao nga atong paliton ng ilang buto, tinuod ba gyud na nga makaayo nila? Mao. Kung makaayo na nila, o sige padayon. Pero sa ato mangong nahibawan kasamang Ariel nga biblically speaking, kung ang mga tao gali maanad sa dili maayo nga mga pamaagi dias paginabuhi, ang resulta maot yun ang dangatan, daghan kayong katalagman na mahitabo, no? Ako ginang na suta yung maayo labi na sa Old Covenant. Nga di ang mga tao gali maanad sa dili maayo nga pamaagi dias panginabuhi, dili gyud maayo ang resulta ang dangatan. So pahinumdum ni sa atong mga politiko kung magsaligta sa atong kwarta, kay doon naman tayo kwarta ikapalit, tinuod ba ka nga kining atong kwarta nga ipalit og boto, makaayo ba yun sa katawhan? Kay nahinumdum man ko nga katong usa ka santo nga nalimot lang ko sa pangalan nga nagingon siya nga ang temporaryo nga gahom gituyo ni gihatag sa Dios nato aron gyud maalagaran ang katawhan. So maalagaran ang katawhan, tinuod ba nga makaalagad yun tas katawhan kung anaro nato sila nga ilang ibaligya ilang buto? O dili kay biblically speaking naagi mga katalagman moabot, no? Kung kana atong anaro ng mga tao nga haron sila makakwarta, kinahanglan ibaligya nila ilang buto, di gyud na siya maayo nga pamaagi. Kaalautan hinoon kasamang Ariel ang mahitabo. Mao lagi kay mamawi pud na permente. Unya kung panalitan kasamang Silbert nga ang uban dili gusto mabintahaan pud kay mahadlok mapilde, ang resulta lagi nini ang mismo mga katawhan mo'y magdesisyon. Mo dawat mas lang dili, ang problema lang po kay musakay po sa oportunidad ang uban. Yes, ang kay kung anaron ko nato ang tao nga pinaagi sa kwarta diha sa eleksyon, ang usa sa resulta nga mahitabo gid ani kasamang Ariel nga kadtong pananglit dunay mga maayong politiko nga walay kwarta, o dili na matagaan sa kahigayunan nga mabutang diha sa pwesto. Mao. Kay unsaon man nga kung wa kay kwarta di ka kadaog.
Na ang barahan gud sa panirbisyo mao man ang maayo gyud nga pagdumala dili man ka ng kwarta, di ba? Kasama ang Ariel. Muna pinakauna nga maayong plataporma. So pwede pasabot nga mangita gyud og pamaagi nga dili gyud maanad nato ang mga tao sa dili maayo nga pamaagi. So wala gyud unta ni siya kwartahay. So ana lang dayon atong respetuhan kung kinsa gyud mo daog bisang kinsang partiduha mo daog basta pangalagad ato yung suportaan. So mao na nga iwasan nato ng limbong o unsa diha. Ang ato ba nga kanang tinuod yun nga makaayo sa mga tao nga pamaagi, di gyud nato sagulan og dili maayo. Kasama ang Silbert gana posible nagsumikad ning niyang imong mensahe diya sa alang sa atong mga kaigsuonan nga milansar karon nga di sila mamalit. Kay kung mopalit sila kanin mga katawhan di na to malikay nga mudawat jud. Yes, ana gyud kay ang mga tao labi na kung kulang ang atong pagtuo gyud sa Ginoo kasama ang Ariel dali gina mapandol ba. Dali gid mapandol so madala gyud anang mga tentasyon nga nanaana labi na kwarta kay tuna gud tay mapalit no. Bisag ako naman siguro. Pero palabihon ginako og unsa joy tinuod nga makaayo. Bahala nag di ko kakaon. Bahala nag gutumon ta dili man pud base ra gyud sa tiyan ning atong pangkinabuhi diri sa kalibutan igsoong Ariel kay naman yun ang mga kalisod po. Ikaduha, kausalan na kahigayon nga sila muhatag na nimo ana lang adlaw nga pinili ay dili ingon tanang panahon naghatag nimo suportang pagkaon ni mga tawhana. Di atong pangitaon ta ba ang tinuod yun nga makalipay nato. Kay mahimong gutumon ta, no, pananglit di ta kapalit og bugas kay di ta mo dawat og kanang palit gikan sa politiko. Pero kanang kagutom na ana, no, pero usar gud na sa ihatag sa Ginoo nato kung mosunod gyud ta sa iyang kabubuton. Kaya mga pag-antos temporaryo ra na. Nya karon kung magpabaligya kasi mong buto, makasala ka sa Ginoo. Na karon sa adlaw sa paghukom kasama ang Ariel na mga ibalhog. Muna na diya. Kung ikaw nagrespeto kasi imo ang kagalingon o nagtuo kasi imong tinuuhan nga tarong, mas labaw nimong tuuhan ang imong buhaton sa pagbutar. Yes, okay. Ang pag-antos nato, pananglit nag-antos ta sa kapobre, pero wa kita mo imo og dili maayo. Kabalo man daon sa ihatag sa Ginoo nato ana. Kinabuhi nga tinuod jud ba? Kining temporaryo nga pag-antos basta nagsunod ta sa insakto sama sa gibuhat sa Ginoo nga wa gid siya mobuhat og supak sa kabubuton sa amahan o bisag nag-antos siya. Maayo ang dangatan ug madamlag. So ana kana unta ba atong reminder labi na sa atong mga igsoong Kristiyano nga naa gyud ang pagtuo. Ipasundaya gyud, ipauna gyud ang pagtuo. Bahala na gutuman ta, temporaryo ra bitaw ng gutom. Yes, kasama Silbert. Kasamang Ariel. Kasama Silbert, medyo apiki kayo oras ito. Salamat. Si kasamang Silbert Adonduyano mga kasama sa iyang reaksyon. Maayo kay mabulawanon kaysa nga tanan mga kasama ilabi na sa mga may kandidato karon. Importante kay nga mensahe. Apan na namay ng hatag. Balik ko karon taon sa dugang mga hilis gutanan ko po. Straight to the point. Oras tatak alas 6:40 City sa buntag. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Kung gusto mong manalo ng 1 million pesos, bumili na ng Mega Sardines in Easy Open Can. Sa